Gikihan ha katong usa ka inahan nga tagalungsod sa San Remigio gagipasangin lang mibun-og sa iyang Sais Anyos nga anak nga lalaki. Namatay gyud ang maong bata. Adunay live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bab, sunod buwan unta sa Ulugo na ang 7th birthday ni usa ka batang lalaki nga tagalungsod sa San Remigio apan di na kini maselebrar sa iyang pamilya gumikan sa iyang kalit nga kamatayon. Sa Provincial Prosecutor's Office, gidala kaganihang buntag ang inahan nga si Felma Cabatanya. Formal siya nga gipasakaan og reklamo nga parricide tungod sa kamatayon sa iyang 6 anyos nga anak nga si Kent Joseph Del Rosario. Giaresto sa kapulisan sa lungsod sa San Remigio ang maong inahan tungod sa nahitabo sa iyang anak niadtong Disyembre 30. Una niini, nakadawat og report ang kapulisan sa nahitabo sa bata gikan sa taga-funerarya. Nagduda sila sa kamatayon human mabantayi nga may mga bun-og sa aping ug lawas sa maong bata. Kaya na kuno'y bata nga ito nga kanang namatay, nanda sila ha. Ito, among giadto sa funerarya. Pag abot na mo nga ito, kining niyang gibagat mi sa inahan nga ang ilundan ko sa kamatayon sa bata kay ilanat. Mas milig-on ang pagduda kay miasoy ang ubang mga silingan nga kanunayng madagmalan ang bata. Hiingon mo mga silingan nga kanang bata binunog na sa inahan ba. Nga nasay testify nga to katong among witness ron nga kaupat na niya badlunga nga kuan gibunog yun ang bata. Nasay nakadungog ngadto nga kuan kanang niyang December 30 sa alas 4 na kabati nga ningon nga yaon jud karon bata ka. Sa interview sa mga tigbalita, nahimong emosyonal ang inahan kay matud pa di niya katuyuan nga mapasakitan ang iyang anak. Nagsakit o gihilantan kini o giingong nagdumili ang bata pag inom og tambal mao nga iyang nadapatan. Sa may mugunan ato anong naglabhag man diri. Naana na po na ako pagkuhan ma'am sa kung ma'am naana na siya ma'am bayan diri ma'am naana na pagkana na ko sa baba pagtingal na ko sa baba na ko kay man siya mga nga niya naman ko nga dong kuan dong igarong ma-survive maayo bitaw siya ma'am. Si Kent Joseph ang kamagwangan nga anak ni Felma. Dili na ako wala dyan ako katuyungan nga nung mapatay ako sa kong anak nga pinangaman ako siya. Ikaw, di ka tigdagmal, katuray kayo na. Katura ka nakadagmal na. Katura ko nakakuha na ito niya. Anaa pa karon sa funerarya ang patayng lawas sa maong bata. May request na og autopsy ang PNP aron matino gyud ang hinungdan sa iyang kamatayon. Human ma-inquest kaganiha, Bob, nagpaabot na lang ang kapulisan sa resolusyon unya sa piskalya kung ma-elevate ba kining maong reklamo ngadto sa korte o kung mo-issue na og commitment order batok sa maong inahan. Samtang gibutyag ni SPO3 Joe Jansky Inot ang investigator sa kaso nga gitakda karong Enero 6 ang autopsy sa patayng lawas sa maong bata. Ay sad pagkahuman himuon ang paglubong sa iyang patayng lawas. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.